Mabuhay kabuhay. Pasulod na kuno diri kabuhay. Paingon sa among balay. Niya imbes mo birtik na gud diri nga porsyon kabuhay kini akong gisundan nga Purwells. Gisingitan gud diri kabuhay. O tuwa ra kabuhay o. So murag na hagit ko sa iyang gihimo kabuhay. Nya usay na mo gud nga ganahan man gud tabta yung nanay kabuhay. So muni nga gisundan lang nako siya kabuhay. Diri nga porsyon kabuhay o wala pa ni siya nag-hazard o. So nagsunod lang ko niya kabuhay, nagsunod. Kay may pod siya mo diskarte. Niya ang iyang motor kabuhay dili branded. Dili pod na ko ma-sure kung unsa ni nga klase nga motor. Akong duda ani kabuhay Rossi niya 150 katong nanggawas karon nga mga bag-o. So mo nang gisunod lang ko niya kabuhay. Sunod lang ko niya kini ang akong pagtuo kabuhay o mo lip turn siya diya sa may Upol Kanituan Diversion Road. So wala siya ni lip turn, padritso man day siya kabuhay. So didto day siya paingon gyud sa City Homes parehas mi o gipuy-an kabuhay nga area. Oo, pero dili man gud nako maila po ning umad mga uban nga nagpuyo diring dapita sa among gipuy-an kabuhay kay dako mo gud kaining community. So nara siya kabuhay o. Nagpaluyo ko siya kabuhay, wala ko'y plano nga mobirtik sa gyud sa iya kabuhay kay aron mas tsada hinuon nga kanang magsunod ra ta. So diri ka porsyon kabuhay kay kuan naman ni. Mao na ni ang crossing sa Upol Kanituan Diversion Road. Ang akong pagtuong ulit turn siya paingon dito sa Kanituan. Padritso ra day siya kabuhay, so parehas gyud mi. So diring dapita kabuhay mo dili naman kay traffic, so gibuylo na siya kabuhay. So gisundan lang pud nako siya kabuhay. Binakbakay na mi diring dapita kabuhay. 80-90 na akong dagan diri kabuhay, so siya sunod lang gyud ko sa iya. Kusog-kusog sa gyud siya padagan kabuhay. Kay di sad nimo masayon siya gubertik. So ambot og maka-overtake basab ko anin niya kay murag wala pa man sa gyud koy wa pa man sad niya abot gyud og 100 akong dagan niya, pero wala sa koy plano gyud ha, wala gyud koy plano nga ma-overtake sa iya ha. Niya diring dapita kaboy nag-hazard na siya, murag nakamatikod na siguro siya nga gisunod ko siya ba. Nakigkarira ko siya pero wala gyud koy plano nga ma-overtake. Niya diri nga porsyon kaboy ni minor na siya kay abi niya og pabertikon siguro ko niya or gikapoy na siguro ni siya nga nagsunod ko. Nag-hazard na gud na siya kabuhay o. Nakasunod man sad gyud ko pirmi sa iya kabuhay, so wala sad na nabitin gyud ang atong motor kabuhay. Nya kay diri nga porsyon kabuhay kay kini ang duol naman gyud ni sa entrada gyud sa subdivision, City Home subdivision. Muna nga nagminor lang pod ko, nagsunod lang gyud ko sa iya. So ingon ana ra ang kwan nalingaw ko kabuhay. So mabuhay kabuhay. Amping sa padagan sa atong mga motor kabuhay, RS